ang atong Senate of the Philippines, mga suking tigpaminaw, porbida. Ang uban makaingon only in the Philippines. Yagi talaga to katawa mahigala, kompleto Ricardos ang ato mahigala mga panghitabo sa politika. Sa Senado mga kagalaan dunay purely politika. Duna mahigalay love triangle ni Robin Padilla, ni Kiko Pangilinan, kay pulos mahigala dunay kaagi ni Sharon Cunita. Duna po'y dinaganay pinagi ni Senator Ronald Bato de la Rosa. O ang latest mahigala doon na po'y in a national television makikilaan nakasulti nga nahigugma. Higugma bita day. Gingan bita si Pia Cayetano nga gusto ko lang malaman mo na mahal kita. Kilig-kilig moments, kompleto mahigala. O sa pelikula pa ni mga kaigalaan mo, kuan mo click ning maong pelikula day o himuan ni teleserye o himuan ni og movie mo click ni mga kaigalaan ha kay kompleto Ricardos man gisagul-sagulan man tanan kay ha pareha ba tong sa kanang story bitaw sa World War II indekin itong World War II story gira mo gito iyang butangan og love story para mare mo attract sa mga kaigalaan kaya doon na may iban nga ganahan tan og gira yang uban pa may gala ganahan tan og love story so kadto mga lalaki gusto gira kay ganahan tan-aw katotoang World War II. Ang katupang uban mahigala mga babae nga mahilig kayo sa kini ang love story mo tanaw gyapon. Mamaura sa tumigil sa Titanic, kinabdo mo sa Titanic, ang Titanic mga kaigalan tinuod nga panghitabo doon barko day. Nga nalunod. Og imo nang i-present mga kaigalaan nga nalunod nga barko. Buyno daghay mga interes ana. Pero ang uban na maburingan man sad. Pero present nila mahigala nga doa si tuwa si Jack o tuwa si Rose mahigala nagkahinigugmaay dito sud sa barko. Katong sa World War II nga story day, kwanto day ito sa Pearl Harbor, no? Pearl Harbor to nga, ang title to movie, pero kinini ang naghisgo to sa World War II. Katong itong gubat mahigala sa Amerika o Japan. Nagkunbuya mahigalang Japan o Germany at the time. O imo tong i-present niya, labi na history mahigala. Ang uban, mahilig o history, mahilig o gira, maganahan. Pero ang katong mga babae uban nga, di lami love story. So, gibutangan, insertan yung love story, yun ang dating. So, dubling igo kasamang kay. Mao sa tong Titanic. Ang Titanic, mga kaigalaan, o imong i-present na barko na lunod ang barko day. Bueno, ganahan ka mo tanaw na unsang hitabo pero mero boring gamay ba? Para why boring? Butangan dito nga doon na mahigalay babae nga kato nganlag Rose nga diin kaslunon na siya mga kagalaan. Unya wa say ganang mo pagkasalbot na sa mo ambak sa barko. Og didto mahigala nagdupa-dupa na sa barko kay mo ambak og didto na anghilan siya ni Jack. Kadihang naanghilan siya ni Jack kasamang kay dito na Jackan ginoon siya. Kanto kana na ang imo tong i-present as documentary presentation nga mo ni katong Titanic ni dakong barko na lunod ni ana. Medyo boring ba? Ay kanang uban bitaw ganahan mo tan-aw documentary indekin. Kami sa una sa atong estudyante pa ta Mascom, kami Divcom, himo documentary ana medyo boring ba. Pero movie na gani sa gulan ni documentary. Movie na butangan ni insertan ni mga kuan kay. As kangilngiga. Unya milabaw katong kang sa Titanic murag dako bang istorya sa love story nga equivalent sa love story do na po siya kanang ang gisagol tanan ba ang action ang love story na di perfect na paghimo na dako ang kita tong Titanic na patingil ngiga tong paghimo kay kuman kini ni ang kompleto Ricardos man no daghay ni nananaw niya to maong salida mahigala. So, gisagol tanan na history, na documentary, gibutang ag love story, dito nas love story yun kay, Eskisos min niya bitaw tan-aw niya Titanic, ana. Di man more on sa
katutuang sa history. Dito man sa tanaw gyud nga si Rose gidrawing na ni Jack. Ato ni agi kato katawa mahigala. Mao sa ning atong Senate of the Philippines or Porbida. Kumplito Ricardos man himuan ni mga higalag kini ni ang kwan. Himuan ni movie mahigala murag mo salir ni. Kaya di ang mga higalay ginukdanay ni Bato os taga NBI, di ay aways politika, init mga kaigalan dahil ni walk out. Pero luyo anang tanan, di apon mahigala love triangle ni Robin Padilla, Kiko Pangilinan, butangan pa mahigala ni Lito Lapid o ni Pia Cayetano nga on national television nakaingon yun mahigala si Lito Lapid nga gusto ko lang malaman mo na mahal kita. Askang alegriha mga sukit di paminaw. Grabe man gyud ang tag of war dire sa Senado. Karong Lunes na pod, another na po ni Inday Kinunsay may tabo sa Lunes pohon. No? Matag simana na lang yun eh. Niglunes pohon unsa ka makuha na ka ang liderato ni Senator Alan Peter Cayetano. Mapulihan na ka siya kay isig binirahay man ron. Ang mga senador dire sa minority o mga senador dire sa majority. Ang majority gipanguluhan karon ni Senator Alan Peter Cayetano o ang minority gipanguluhan karon ni Senador Tito Soto. Isig binirahay ni ron. Nya gahapon gipasakaan nagkaso formally si Senator Jinggoy Estrada, plunder ni nga kaso, malagmit mabalik ni bilangguan si Jinggoy. Another kini mahigala nga makahatag og paghulga sa grupos majority. Kaya naman sa mga gipabati-bati indakin. Nga kini naagi mga preso pero na naman gyud ta kuno way out unta. Doon na naman ta kuno mapangitaan naman ta kuno pamaagi ki. Apan kining mao mga senador hugot na sa ilang baruganan, bahalag mga preso inana. So delikado masod sa bilangguan kini si Jinggoy kumugawas ang warrant of arrest gikan sa Sandigan Bayan kay wa ra bay gi-recommend nga bail. So no bail recommended. Ang mahitabo ini presos Jinggoy. Hinuon nakasuway naman ni ka presos Jinggoy sa una. To na naguna-una nas Bong Revilla. Pero kasi Bong Revilla dili man sa incumbent senator karon. So immaterial ang iyang buto. Kaya di man sa maka-appeal. Ang doon nagi material kayon si Jinggoy nga ilang ipapreso. So karon iyahay mga higala og binirahay karong Lunes na podpohon unsa man mailog na nila ang leadership ni Senator Alan Peter Cayetano kung ilang ilugon kinahanglan sa 13 votes. Kinahanglan sila mobira og duha. Gikan mahigala sa majority. Kinsa kay ilang mabira kung makabira magaling. Kay moingon ang majority sige lang hawak kamay na ta. Diin ata magkuan. Padayon na ta dire. Malagmit nga lisod na ginang birahon, no? Pero wata kasabot ha, ug doon nagiuban mahigala nga di makagwanta sa pressure nga madama nga kagalaan. Gahapon Jinggoy may gipasaka kaso sunod si Chase o si Joel depende og mo negotiate. Kay mao man ang giingon mahigala. So pasabutan ang paingon nga mga preso pero doon ay way out ra, ha? O muhugot jud sila mobarog sa majority magahi jud mo o mga preso di kabira og duha magpabilin sa majority pero majority sila gihapon ang grupo ni Alan Peter Cayetano wa na diha nila mga membro day inig voting problema sila alkansi sila sa mga rulings nga himuon every time when the Senate decides mga higala nga ilang i-divide ang house malanganin sila mo ni ang tuyo sa nahitabo na itong Martes nga nag-walk out ang mga senador. Nya ang pikas mahigala ang minority majority iyahay og himog narratives. Moingon mahigalang minority nadaot ang integrity sa Senado, nadaot ang dungog sa Senado gumikan sa majority. Moingon po majority mahigalang nadaot ang dungog sa Senado, nadaot ang integridad ang nakadaot ang minority. Straight to the point. Moingon po mahigalang minority kadtong nahitabo sa Senado nga naa si Bato nadaot kunong integridad sa Senado. Ngano kunong gitaguan mahigala ang kriminal nga mao si Bato kay tan-aw na mahigalang Bato doon na warrant of arrest gikan sa ICC
But ang tanaw pod mahigala sa majority dili pa na siya epektibo. Kay kini ni ang wa pa may ruling sa main case gani ang Supreme Court hantod karon.